Usa ka 60 anyos nga lolo ang patay human maligsan sa motorsiklo nga gimaneho sa usa ka menor de edad sa Panabo City. Anay report ni Kent Abrigana. Sa litrato nga kuha ni Rubilin sa Avedra, makita kini usa ka tigulang nga lalaki nga nagbuyod na sa dalan. Human kini mabanggaan sa usa ka motorsiklo sa Manay Panabo City ni atong Lunes sa udto. Nailhan ang biktima nga si Amado Morales, 60 anyos, residente sa Manay, Panabo City. Sa investigasyon sa Panabo City Police, nagrerahay matod pa ang rider nga sila Fidel Natalio, 18 anyos, ug ang menor de edad nga si alias Junjun. Dihang nabanggaan ang mikros ka tigulang nga sakay sa iyang bisikleta. Ang tiguang approaching unta mo cross sa dalan, ni-break ang katong isa niya. Siyempre sa kadikit nila, naigo to yang atubangan nga ligid sa likod. Itong nag-una mo to nga nangatumba sila sir, lost control. Nararamang po na siya nagpituyok po sa ilang barangay bike, rajud na iyang ginagamit. Gila yung gidala sa ospital si Morales, apan gideklara na kining dead on arrival. Wala na mipasaka og kaso ang pamilya sa biktima. Hinoon, mipasalig ang ginikanan sa mga nakabangga nga motabang kini sa pagpalubong sa biktima. Kanang mga batanon po sir nga nagadrive nga walay lisensya, which is prohibited yun siya sir. Ikaduha sir, dapat responsible yun ang ginikanan ana sir nga dili gid nila tugtan ang ilahang mga anak nga magdrive og motorsiklo. Labi na anang wala man ay lisensya. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.